sa pagpangayo nila kalanon, ngailang ipangando. Misulti sila, batok sa Diyos, nagaingon. Makahikyag bang Diyos ang lamesa, dinhi sa kamilawan. Ihatagan sila sa Ginoo, upang ikan sa langit. Ang pansagamhanan, gipagkaon sa mga tao. Kabuhong sa kalanon, ngayang gipadala kanila. Iyang gipaliw kang hangin sa silangan, diha sa kalangitan. Ug pinagi sa iyang gahom, iyang gitawag ang hangin sa habagatan. Ihatagan sila sa Ginoo, upang ikan sa langit. Ug giparanan sila niya o karne, ingon o gabo, ug sama sa bunbun sa dagat. Ipaabot niya ang mga langgam, nga nanugpa sa taliwala sa ilang kampo, libot sa ilang mga tunan. Ihatagan sila sa Ginoo, upang ikan sa langit. Ihatagan sila sa Ginoo, upang ikan sa